Okay, nanapunta sa atong channel karon. So gani din na video no, atong i-discuss kung unsa nang London breakout o unsa na strategy akong ginagamit ana, no? So start na ta. So una na to buhaton adto ta sa tradingview.com. So kay diri sa tradingview.com mao klaro mo gid kay ni siya. So type lang nimo na tradingview.com. Paggawa sa ni ingani na ang lugwa no sa inyong screen, din diri mo sa chart, silito niya ng chart. So ang ako ding strategy no pag London breakout, akong ginabasihan na currency pair is GBP. So diri ra mo na mag-type no, diri ako sa taas kani, type niyo GBP USD. Then kanida yung ikadua kaning forex o wanda. So mo ni siya. So ang kanang London breakout, so mahitabo na siya sa London session. Siyempre ang London session mahitabo na siya sa oras na alas 3 sa hapon sa diri sa Pilipinas. Pero dito sa ilang lugar ambot unsa na oras, nasa sato alas 3 na sa hapon. So para di na mo tanaw-tanaw sa oras, butangan na ninyo indicator na session on chart. So diri ra mo na indicator. So kani din trading view day no, kuan ni siya free. Diri mo sa indicator, type niyo diri search session on chart. Kani session on chart kani siya no, inyo ra nang click. Pag click ninyo ana mo na din siya kaning color. So kana ako ra nang i-adjust ang color diri sa settings, kani color green, color red nya. Ang kaning uban giputi na dai nako kay kuan man siya isa Asian session, so hinay ang market ana. So ang akong gi-focus is kaning London o New York ba nimo sa? Unsa nimo say? New York lagi. Na London o New York. Ang kaning kuan hinay man siya, ako lang gikuan. So Asian is siya Asian. Ako lang siyang giputi no para dili siya sa gabal. So kani duha makita niyo kaning green, kaning pink ba ni? Mo ni siya ang New York, kaning London. So kaning ni brown, nagsagol ang green o kaning pink, mo ni brown siya. So nagsagol ang London o New York session. So ang ako rang strategy diri no kay London breakout man na siya. So ngani ra akong ginabuhat. So sa karon alas 4 naman ang oras, so wala pa gid siya nang breakout. So perminti ingani gini siya no, usahay mag-ranging lang ana, dili mo breakout, unya pa mo breakout. So akong ginabuhat, pag sugod ning green bitaw kaning green, pag start ana, mag-ihap kog tulo ka candlestick paatras. So gikan diri diri ko mag-ihap kani 1 2 3. So unsay purpose aning tulo ka candlestick? Kaning tulo ka candlestick mao ni akong basihan kung unsa na presyo ang pinakataas na iyang naabtan ug unsa na presyo iyang pinakaubos na naabtan. So i-compare nimo ning tulo ka candlestick, pangitaon nimo pinakataas na price na iyang naabot. So kani mao ni iyang pinakataas na price na iyang naabot. So ako lang gibutangan. So kung magbutang mo ingani diri ra ka kani, click lang na nimo, tapos pag click nimo ana then click na pagka outro, so may straight din na siya. Mo na mo ibutang dra ana kadali. So kani ang gibutangan mo ni pinakataas na abot no, compare nimo tulo. So mo ni pinakataas, then pangitaon na pud nimo ang pinakaubos. So compare nimo tulo,
So mo ni pinakaubos na naabot kani, no? Mo na ang pinakaubos. So ang imong buhaton ani is ang purpose ani nganong mag i-identify ni mga sa pinakataas ug asang pinaka ubos kay mao man ni na presyo ang iset nimo pending order. So mag pending order ka ni. So mag pending order ka ni. Kay ang kaning London breakout once na mulapas siya diri kaning bagit na imong gikuan pinakataas na price, once na mulapas siya magtuloy-tuloy na siya eksaka. Once na mulapas po na siya diri sa ubos, magtuloy-tuloy na siya ubos. So mo na ay London breakout. So mag pending order ka ani diri So adto ka sa imong MetaTrader na platform. So kani MetaTrader to ka sa GBP, then set kag pending order diri sa new order, then pending order nya buy stop. So buy stop atong gamiton kay kinahanglan magtuloy-tuloy man siya eksaka or magtuloy-tuloy siya baba. Buy stop o sell stop ato ang iset. So una buy stop sa ta, set na to ang price diri kung pila tong price dito tan-aw nimo pinakataas. So tan-aw nimo sa kilid 1.24759. So mo na pinakataas, mo na mo iset diri din i-place din nimo. So pag place nimo na nanadai na siya diri. So for example kani 7 pag place nimo na, so nara naka-place na ka. So mag-place na po din ka og sell stop. Tanawon nimo ang price ani, nara ang price, tanaw nimo sa kilid 124236. So mo mong sheet diri 124236. So nakasit na ka. So halatan lang nimo na ma-hit na nimo no, ma-hit niya na price. So once na ma-hit na niya, so na kay order na buy. Kung ma-hit na niya, na kay order na sell. So pag ma-hit na ng isa, cancel na nimong isa. Kay pasakan na siya. Kung ma-hit po ni siya, cancel nimo ning buy stop. So nga na lang no, nga na lang siya kadali. So ako di ko mag-trade na. Kay humana og trade ra. Okay, balik ta. So nga na lang no. So diri na kaso, wa pa gid siya nag-breakout. So kani buragwa na ni siya chance mag-ranging ra ni siya diri na ano. So ato na lang tan-awon ang previous 1 week previous no. So taga ingani isa ni siya kaadlaw, kani isa kaadlaw, kani isa ni kaadlaw, kani isa kaadlaw. So magkuan tag 5 previous ani. So mao man ni karon wala man gid siya nag-breakout. So kaganina nag-set ko ni pending order nya dugay man kayo man siya nag-breakout, matong wala na nako siya gi-cancel na lang nako. So karon para di masayang nino video atong ipakita kung okay ba gyud siya na strategy or dili. So katong bearness mo ni siya. So gikan sa pag-start sa London session nagihapog tulo ka kuan candlestick 1 2 3. Gipangita na kung pinakataas na price mao ni iyang naabot, pinakaubos na price is kani mao ni iyang naabot. So nagulat ko asay mo breakout. So nag-breakout siya diri kani. Na inyo nakita, nag-breakout siya sa sell. So nahitang ako ang pending order ani. So nagtuloy-tuloy siya baba. So profit ko ani sa Friday. Okay, diri apod diri nag-lose ko ato diri no. So gikan sa London session nagihapog tulo ka candlestick 1 2 3. So gipangita na ko pinakataas kani siya, pinakaubos niya price na inabot kani siya. So nahitang akong sell stop na pending order, tapos nisaka siya. So mo ni gitawag na fake signal. So nag-loss ko ani no. Depende na din na sa inyo kung pagtanaw ninyo na saka na yun siya, pwede ninyo na i-close, balag loss, dawato na ninyo kaysa mahurot ang inyong kuan, mahurot ang inyong balance. So yan na lang na siya, mag-set lang mag stop loss. Pero ako di mo gasit og stop loss good. So ako lang tanawon kung di na gid siya mababa, ako na din na siyang i-close na din na ako. So kanina nag-loss ko ani. So diri apod
last week ni nako na ako na trade mao ni ako mga gipang buhat, mao ni nani mga ingani daan. So kani tong Wednesday manata ni, no, Wednesday kay Thursday, Wednesday. So Wednesday ni siya. So naghihap na po ko candlestick. 1 2 3. Mao niya pinakataas na price, mao niya pinakaubos na price. So nahit ang ako ang sell stop. So nagubos siya. So nag-profit ko ani. Okay. Dari Tuesday pinakataas na 1 2 3, pinakataas niya na price, pinakaubos. So diri yung makita wala ra gyud na siya na hit ang iyang pending order na, wala ra gyud na. So diri siya na hit. So nag-profit na pud ko ani. Okay, kani Monday manata ni. Monday. So naghihap na pud ko 3 candlestick, 1 2 3, pinakataas kani, pinakababa kani. So wala na hit ang ako pending order ani. Okay, nag-ranging ra siya. Diri siya na hit pero wa na ako nagi-cancel ang ako ang order ani kay dugay na kayo ni. Sanay oras ani alas 8 aw alas 10 na ni. So wa na ako na nagi-cancel. So wala na hit ang pending order. So tabla ni wala ko profit o wa ko loss ani. So nag-profit ko ani. Duha na akong profit. Kani nag-loss ko ani. Kani nag-profit ko ani. So tulo sa isa ka semana, ikatulo ko nag-profit ani na strategy niya, ika-isa ko na loss. So ana lang no. Ngana lang siya kadali. So kani ranging ra po ni siya, parehara ni atong isa kani. Parehara ni ani mang-ranging. Kani mo nang ako na lang i-cancel kay dugay na kayo matong balhin ko sa lain currency pair. So ingana ra ako ang akong pag-analyze sa London breakout. Okay, so nga na kadali. So kana lang sa karon, daghang salamat.